Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Ang atong hisgutan mao ang sulat ni San Pablo sa taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 7, Apulo sa Dios nag-ingon. Ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo manaa kaninyo. Kining apostolikanhon nga bendisyon kasagaran gisugdan kini ni Pablo sa iyang mga gisulat, naglangkob sa iyang natibuk-ang teolohiya. Kini manggod ang sentro sa gahom sa iyang pagka-apostol ug ang pagsabot sa mga panalangin diin iyang gibukbok ngadto sa mga kabasa ug sa mga naminaw. Ingon nga sa atong kaugalingon ubos sa nagdagayday nga grasya sa iyang mga pulong ug itisok kini sa atong kasing-kasing aron nga mapungahon kita diha sa Dios. Sama nga alimahan nato ang bendisyon sa atong kasing-kasing aron nga makahimuot sa atong ugalingon labi na sa atong mga pulong. Ang unang butang nga gihatag sa apostol kanimo o kanako mao ang kumplitong grasya tungod kay ikaw, ako, nasaag, nahanaw apan higugma man kita sa Dios ug dili niya gusto nga kita malaglag. Pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak, ang Dios inay nga hukman kita mihatag Ginoon sa iyang pagkamatarong kanato. Ang grasya mao ang hulagway sa gugma sa Dios. Ang Dios nga balaan ni padayon sa iyang pagkamatarong bisan man nga ikaw, ako dili takos iyang hatagan sa pagkamatarong. Ang tanang gasa sa Dios gihatag kanato. Kini pabor gikan kaniya ang tanang tubag sa atong pag-ampo tungod kay kita dili man takos nining tanan ang ato untang angay dawaton mao kasuko sa Dios apan atong sitwasyon ngadto sa Dios nausab sukad sa kamatayon ni Kristo. Sa una, dunay pagdinumtanay bahin sa Dios ug sa mga makasasala, apan ang kalinaw ang nipatigbabaw tungod sa pakiguli pinaagi sa cross. Ang Dios nga balaan walay katapusan, walay sinugdan, walay tuyo nga dauton kitang tanan. Ang unang pulong nga gilitok ni Kristo human siya nabanhaw, ang kalinaw manaa kanimo. Iyang gituman ang kinahanglanon sa balaod. Ug wala nay reklamo bato kanato katubang sa Dios tungod kay ang dugo ni Kristo nilimpyo naman sa atong mga sala. Nagsugod ang bag-ong panahon sa atong kinabuhi. Duna na tinud-anay nga kalinaw nga nagpuyo sulod sa atong kasing-kasing kay gilimpyuhan naman ta. Kung kinsa ang udawat sa grasya ni Kristo, mupuyo sa kalinaw sa Dios. Makamatngon kita sa dakong kahibulungan kay ang makagagahom sa tanan dili malupigon, dili niya gusto nga kita pagampo kaniya nga gakurog. Apan siya sama sa atong Amahan nga nahigugma kanato nagamping kanatong tanan. Dili niya kita biyaan apan kanunay nag-aga kanato. Walay lain nindot nga pulong sa bagong tugon susama niining pulong nga nag-ingon ang Dios atong Amahan. Si Kristo mismo ang nagpadayag niini nga kahibalo bahin sa Dios. Ang pagtuo sa pagkaamahan sa Dios o sa kabag-ong iputyag sa Kristyanismo. Ang katuyuan sa cross mao ang paglimpyo aron kita angayan sa gupon pinagis kaduhang pagkatao. O pagpuyo sa kinabuhing walay katapusan dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga ang Dios may atong Ginoo ug kita iyang mga anak. Ang pangutana igsuon, nakaila ka ba ni Kristo? Nakaila ka ba sa iyang kaayo, sa iyang pagkamapayobsanon? Siya duha ka persona, isip tao ug Dios. Paghuman niya pagpanghimayad
sa atong mga sala, misaka siya ngadto sa iyang amahan. Gilingkod sa tuong kamot og pasidunggan. Tungod kay siya lamang ang makig-uli sa kalibutan ngadto sa Dios. Tungod niini panag-iya ang gahom sa Dios og siya gitawag og Ginoo. Og siya bapod igsuon ang Dios nimo karon. Gusto niya nga aduna siya gahom sa imong kinabuhi aron mulimpyo, muhugas sa imong kasing-kasing, mupadala kanimo kun hain ang makapahimuot kaniya pag-abot kita. O langit nun nga amahan, ikaw ang akong amahan diha ni Kristo Jesus. Imo akong gipili nga kanhi nawala makasasala nga imong gihimong anak aron magyukbo, magsimba kanimo ug mahigugma kanimo. Ihatag kanako akong ginabuhi, akong kwarta, kusog ug panahon ngadto kanimo ug sa imong anak. Himo ako nga pinaagi sa imong kabubuton, dili ako magpakaulaw kanimo aron mudaig sa imong pagkaamahan o maayong binuhatan alang sa imong ngalan. Salamat tungod sa imong pagpadala sa imong anak nga si Jesus aron pagluwas sa tanang mga makasasala. Isimba kanako sa walay katapusang pagdaig. Amen. Unay pangutana igsuon, asa sa giasoy sa posiliganhong bendisyon ang imong nasabtan nga pinaka-importante o epektibo sa imong kinabuhi. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.